May bungkag Luzon, Visayas ug Mindanao. Aniya kita karon sa Cebu kung diin nahitabo ang pagpanglugos sa kanding. Atong interbyuhon ang suspect. Unsa imong ikastorya ani daw? Nganong imong ning nabuhat? Oh, kapos kay ako po. Diin man day kagikan gabi eh. Inumi sa kumpare. Kinsa imong kauban? Sakit na imot ako. So diin man day kaning agi nganong nahitabo man ni nga imong nalugusan ang kanding. Boss, brad. Na atoy uban ako na. Gikuroy ko diri tapit na. Tuon ako ang balay ba. Good item, good item. Tuon ako akong asawa, good. Unsa may nga item imong nagamit day? Kwarto eh. Uy, Alumboy na di ay. isang kulod kamay. Kailang undungkoy. Wala. Apit-apit ra silingan na ako. Ato sang interbyuhon ang Tarungan, nagdakop tarungan. nga pulis. Atong interbyuhon karon si Chief Canor. Chief, unsa may imong ikasultian ning hitabuha? Naabot ni siya sa kuan dito sa among stasyonan. Report gikan sa barangay. Kini siya kuno nang kuno siya og kanding. Nya dito among gi follow up din ang kuan, among ding responde. Mo ni karon abtan ako. Mga unsa man ning hitabuhan na hitabo, sir? Murag alas 6 sa buntag. So mao day ni responde. no, ipakita na to sa video. Tora ang kanding sus. Yung tas kanding. Wa kita na buhi. Ang kanding naigi pamati ang Naigi pamati. Naglo. Naglo ang kanding. Good, ani. Dako gid siguro ni kang kinsa kito ngalan nimo? Bay. Oh, Pakito. Kaila mo dungkoy. Oh, uy, tagaan magikunyag lumboy. Ay may mo lumboy. Ay, taas magkakay nila. So mao na yung nagdaan nimo likoy sa imong oh. Ako, uy, wala magisadlan niya kamay good. Unsa mga klase nga gamay? Ipit ko ani pa. Ah, naipit de ka mao tong nalugusan nimo ang kanding. Oo, uy, nahubog ko kamay ani yan lumboy, uy. Medyo tamis kay ba? Nya unsa may imong kuan wala ka magmahay nga imong na lugos ang kanding. Ay, lami naman sa lami pa sa ako asawa. Ah, so lami pa imong asawa nya unsa man? Buwagan nimo imong asawa imo nang minyuan ang kanding. Ay, oo, uy, di lang namamatay ang kanding. Ako na minyo ka, uy. Nya pwede ka na hayop ug tao. Ay, okay na na, uy, wala may magbuta na good. Unsa may mga kasultian ni Chef? Pwede ba na iyang gi kuan? Maro kanang yang kanang siguro makontrobersyal kita kani kay hayop mong tao mong god. So dili gid na pwede. Dili na. Pasakaan gid ni nato siya kaso. Unsa may kaso atong i kuan ni Sir? Mahimuan ni niya. Ang kaso niya di ato kaning kuan tanap ko sa tuang kanang abogado kung say ang dapat ikaso ani. Oh, so sige, sige sir. Sige salamat kayo. Ako na yung dadon dito. Oh, sige, magkita sa police station. Sige, salamat kayo. Ano ninyo, uy, ipit ko ninyo ba? Ito na lang ka, sa persinto ka na magpaliwanag. Oo, uy. Ilapay sa nakupos kay bawal lang. So, ang kanding, itong kanding, murag mamatay, gid siguro to. Wait. No, tanaw na ko, murag naglumbog to. Buwag. Maka, naagi din yung sagol ng kuha ni Dongkoy, no? Buwag nga, uy.